mga announcement, mga igsuon nga nakalinya sa patunob atong ipadayon unya human sa Santos nga misa sanglit ready na ang atong processional. Dugang halad pasalamat sa Diyos nung kaluoy. Sa alang sa kapistahan sa mahal nga Immaculada Concepcion o sa mga grasya nga nadawat gikan ni Mr. and Mrs. Emmanuel Suarez and family. Pasalamat sa grasya nga dawat o sa maing panglawas ngadto sa Immaculada Concepcion gikan sa Salim family. Ug alang usab sa kapahulayan sa mga kalag nila ni Angeles Sebastian, Sosimo Inocenta Abonjo Jr., Eleuteria Antonio Baldomera ug sa tanang mga kalag sa purgatorio. Dugang halad pasalamat ngadto sa Ginoo ug sa mahal nga Birhen Immaculada Concepcion sa iyang kapistahan o sa Dios ng kaluoy sa mga grasya nga nadawat sa matag adlaw gikan sa Cosadjo family. (177th Annual Fiesta Celebration), the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary. Tema: Si Maria timaan sa unsay hinungdan nga kita gitawag. Ang kasaulugan sa Immaculada Conception, nagpahinumdum kanato nga ang Dios nagtuman sa iyang saad sa pagbuntog sa dautan uban sa iyang dili kaduha-duhaang kadaugan. Ang Dios mipili kang Maria nga maoy mahimong inahan sa iyang anak. Si Maria mihatag kanato kang Hesukristo atong manunubos. Kita gitawag sa pagpatuman sa laraw sa Dios sa pagdala og kaluwasan ug kaayuhan dinhi sa kalibutan. Uban sa atong Mass Presider karon, Reverend Monsignor Harold Anthony Parilla, the Saint Isidore, the former Parish of Tubigon Parish Priest. Palihog manindog ug atong sugaton ang Santos nga Misa.
Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan, ug ni Hesukristo atong Ginoo, manaa kaninyo. Mga igsuon, isip usa ka katilingban nga matuuhon, kita nagakatapok nining Santos nga Misa, una sa tanan, aron pagpasalamat sa Ginoo. Daghan kaayo ang grasya nga atong nadawat sa milabay nga tuig, o kini tungod apil sa pagpangama, pangaliya sa atong mahal nga Birhen, Immaculada Concepcion. Nya dinhi sa maong misa, ato pong padayon nga ipangayo sa Ginoo ang iyang pag-uban, ang iyahang paggiya, ang tanan panalangin nga atong gikinahanglan, aron mamahimot ang maayo ug buutang mga sumusunod sa Ginoo. Aron maandam kita alang sa pagsaulog nining Santos nga Misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug ganinyo mga igsuon, nga nakalapas ako og dako uyamot, sa hunahuna sa pulong sa buhat, sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug ganinyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kaitasan. Pagkadait sa iyang mga tao, dinhi sa iyong
magampo kita. O Dios, ang mahal nga Birhen Maria, gipanamkon nga walay sala, nining pagihagi andam mo ang takus nga puloy-anan alang sa imong anak, o giluwas mo siya sa tanang buling sa sala, tungod sa mga pahangnungdan nga daan ang nakita sa kamatayo ni Kristo. Busa itugot nga malimpyo kami sa sala, ug moabot unta kami nga na kanimo tungod sa pangalian ni Maria. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Basahon una. Kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman, o giabot ako kahadlok, o bitago ako kay hubo man ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka? Nangutana ang Dios. Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag, ang babae nga gihatag mo kanako, maoy naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy, og bikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babaye, nganong gibuhat mo man kini? Ang babae mitubag, gilansisan ako sa bitin, busa mikaon ako niini. O ang Ginoong Dios miingon sa bitin, tungod niini silutan ka, ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom niining tungluha. Sukad karon magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan, o magkaon ka nga nag-abog. Sa tanang adlaw sa imong kinabuhi, himuon kong magdinumtanay ikaw ug ang babae, mahimong kaaway ang tao ug ang bitin, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmokon niya ang imong ulo, ug paakon mo usab ang iyang tikod. Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa, og Eva, kay siya man ang inahan sa tanang tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Awiti ang Ginoo ug bagong awit, kay naghimo siya ug katingalahang mga buhay. Awiti ang Ginoo, bagong awit, kay naghimo siya, ug katingalahang mga buhay. Awiti ang Ginoo, bagong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhay. Ang iyang tungkamot
makakabutog kadaugan na lang kaniya. Ang iyang balaan nga buto. Awiti ang Ginoo, awit kay naghimo siya, ug katingala ang mga buhat. Ang Ginoo nagpaibalo sa iyang kaluwasan, sa tupangan sa kanasuran. Gipahayag ang iyang katarong, nahinumdum siya sa iyang kaluyog, sa iyang kamatinodanon, alang sa balay sa Israel. Awiti ang Ginoo, bagong awit kay naghimo siya, ug katingala ang mga buhat. Ang tanang kautlanan sa yutan nakakita, sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiting nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutan. Singgit kamo sa pagawit, pagawit kamo pagdaing. Awiti ang Ginoo, ug bagong awit kay naghimo siya, ug katingalang mga buhat. Kaduhang pagbasa, kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Epeso. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong kasa sa langit sa diha sa atong paghiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo. Aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibuhat sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesukristo. Mao kini ang iyang gikahimutan ug tuyo. Daygon nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato, pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Gibuhat ang tanang butang sumala sa laraw ug pagbuot sa Dios. Ug diha kang Kristo gipili kita sa Dios aron maiya kitang katawhan sumala sa iyang tuyo. Sukad pa sa sinugdan ug mao'y iyang pagbuot nga kita nga mao'y unang nagsalig kang Kristo magdaig sa himaya sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah.
Ginoo manaka ninyo. Maanaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo. Sumala ni San Lucas. Himayon ikaw, O Ginoo. Sa ikaunom kabulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May minsay siya alang sa usa ka batanong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose, nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babayi. Miadto ang anghel kaniya ug mingon, paglipay ang Ginoong nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel og nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios, magmagdos ka og manganak og lalaki og nganlan mo siya Jesus. Mahimo siyang inilaog tagon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David, ug mahimo siyang hari sa makaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria mingon sa anghel, ulay ako busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinomdumi ang imong paryente nga si Isabel. Giingon nga dili na siya mo anak, apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak. Bisag tigulag na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Mingon si Maria, sulugon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti, og mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Happy Fiesta kaninyong tanan. I-greet ng inyong tapad og Happy Fiesta. Ang wa mulingi og mugreet na hadlok pamistahan. Akong pagtimbaya sa tibuok lungsod sa katigbian ining inyong tinuig nga pagsaulog sa pangilin sa atong mahal nga Birhen Immaculada Concepcion. Atong pakpakan ang tanang diboto nga niya dinhi. Espesyal nga pagtimbaya sa mga haligi sa lungsod na pinanguluhan sa atoang halangdong mayor si Mayor Benji. Mga igsuon, karon atong gisaulog kining pangilin nga duol kaayo sa kasing-kasing sa tibuok nasod nga Pilipinhon, kining pangilin sa Immaculada Concepcion. Kanang dogma, kanang pagtulunan nga nag-ingon, si Maria giluwas sa sala gikan pa sa unang higayon sa pagpanamkon kaniya didto sa tiyan sa iyang inahan nga si Santa Ana. Usa ka dako kaayong pribilehiyo nga iyang nadawat kay giandam man siyang daan alang sa pag-abot ni Jesus ang anak sa Dios. Mura baog giandam ng daan ang usa ka malinis nga taguangkan aron inig-abot sa anak sa Dios, mahimo gid siyang takos nga mamahimong inahan niini.
Dako kaayong pribilehiyo alang sa mahal nga birhen. Pero mga igsuon, kining pribilehiyo nga nadawat ni Maria, nagbitbit pod og importante kaayong mensahe gikan sa Dios para natong tanan. Ilabi na nining panahon nga nagatubang dako kaayong suliran sa atong nasod. Unsa man ang maong suliran? Unsa mang problemaha ang giatubang karon sa tibuok nasod nga murag makapaway gana, korupsyon. Samtang ang nasod nagantos sa daghang matang sa korupsyon, gagmay ug dagko, opisyal ug personal, ang Immaculate Conception daw suga nga nagdanag, daw suga nga nagdala sa Dios nung tubag nining atong nagkalunos nga kahimtang. Ngaysuon, tuguti ko nga mamalandong sa atong kasaulugan ron nga naa sa background sa atong hunahuna kining problema nga atong giatubang. Kini bayang korupsyon, wa baya ni magsugod didto sa ibabaw. Kining korupsyon asa man ni magsugod gikan sa atong pagkabata, kanang pagdako nga kulang ang insakto nga values. Nagsugod na diha sa pamilya. Unya anam-anam maanad ang tao ug iyang madala bisag asa sidya mapunta. Kana bitong estudyante nga mangayog tampuhon nga pasubraan imbes usa ka gatos ra himuong 150, unsa man di ay na korupsyon. Dili ta basta-basta makatudlo sa atong fingers ngadto sa uban without at the same time asking ourselves, asa man dapit ko na apil aning maong problema. Hinumdumi, if you are not part of the solution, then you are part of the problem. Kung wa tay labot sa solusyon aning maong kahimtang, apil ta sa problema. Mao nga atong pamalandungan karon, atong hanaayon kining atong pamalandong, ginamit ang duha ka expressions gikan sa sugilanon sa The Annunciation. Duha lang ka ekspresyon ang atong gamiton alang sa atong reflection. Unang ekspresyon, puno sa grasya. Puno sa grasya. Mahimo bag atong lingiyon atong tapad o atong ingnon, sister, puno sa grasya. Ang wa mulingi di magrasyahan. Mga igsuon, gitudlo sa simbahan nga ang atong mahal nga birhen gikan pa sa unang gutlo sa iyang pagpanamkon, gipanalanginan na sa Dios o gipanalipdan na siya batok sa bisan unsang sala tungod sa gahom o sa grasyang langitnon, pinaagi sa mga merito sa atong Ginoo. Mao nga giingnan siya sa anghel, maglipay ka Maria, puno ka sa grasya. Gipanalanginan ka pag-ayo sa Ginoo. Piskay paminaw no, ang atong mahal nga birhen giingnan sa anghel, maglipay ka kay gipanalanginan ka pag-ayo sa Dios. Puno ka sa grasya. Nabay laing tinuuhan nga ni Simbaron, naabay born again Christian dinhi, nabay protestante dinhi, labi na kadtong mamuak og ribulto sa atong mahal nga birhen. Daghan tag mga igsuon sa laing tinuuhan nga moingon biblical sila. Biblia ang nagiya sa ilang pagtuo. Pero nganong buta sila aning bahina sa kasulatan. Dinhi nining Annunciation, giingnan ang mahal nga birhen, dili ni imbensyon sa simbahan, gikan ni sa balaang kasulatan. Ang anghel mismo miingon, bulahan ka, maglipay ka Maria, kay natingban ka sa grasya sa Dios. Unya, sa dihang gisulti ka na sa anghel, mga igsuon, dili man lang na simple nga pagdaig. Usa na ka pagpahibalo sa lihok sa Dios. Pagpabdayag na
nga nilihok ang Dios, nga ang Dios mibukbo sa iyang grasya ngadto kang Maria. Kanang mingon ang anghel, gihupngan ka sa daghang panalangin. Buti pasabot ni ana, ang Dios ang unang milihok. Tawgon na nato sa theology of primacy of grace. Ang Dios ang kanunay muuna, ang mahal nga birhen, igo lang midawat niya ng hamili nga pribilehiyo. Apan ang Dios ang unang nihimo sa lakang alang niini. Si Maria napuno sa grasya, dili tungod kay nagkaw siya sa atabay dito sa baang ni Father Julius. Napuno si Maria sa grasya tungod kay gitibugan siya sa Dios. Kinilihok una og labaw sa tanan sa Dios nung gahom og kaluoy. The primacy of grace. Mga igsuon, nganong ahok maning gitagaag emphasis, nganong importante mani, kini manggong korupsyon, kini bang nahitabo sa atong nasod, muli pang manggod ni, kung maghunahuna ang tao, kung magpinsar ang tao, nga magsugod ang tanan diha sa iyang kaugalingon, dili sa Dios. Kung ang tao maghunahuna nga ang kabulahanon akong gi-create, akong gi-imbento para sa akong kaugalingon, kung ang kabulahanan akong achievement tungod sa akong pagpaningkamot, dili tungod sa naunang lihok sa Dios, mauni ang resulta nga atong gitagamtam karon. Magsugod na sa panglantaw nga ako ning gahom, ako ning impluensya, ako ning kaayuhan. Ang Immaculate Conception nagpahinumdom, ang tanang butang nga maayo magsugod sa Dios. Ang tanang butang nga piskay gikan sa Dios, dili atua. Unsa may atua? Kanang way labot ang Ginoo. Unsa may atong gihuptan, atong naangkon nga way labot ang Dios. Usa ra jud, unsa man? Sala. Sala ray atua. Ang tanan nga niya nato, ang tanan nga atong gipanag-iya, bunga sa nahiunang lihok sa Dios. Mao nga kung imong tan-awon ng imong tapad, nya hamis ng ijang aping, ha? Ayaw mo paghunahuna nga ang nakaingon ana kay sige nagpanghid-hid. Una og labaw sa tanan, bunga na sa grasya og lihok sa Dios. Amen? Kung gusto ta og tinuod nga kabaguhan sa Pilipinas, kinahanglan magsugod kini sa susama nga paagi diha sa pag-angkon nga ang grasya sa Dios dapat mauna, dili ang atong kaugalingong interes. Nga ang gahom nga nagpalihok sa atong kinabuhi, dili ang atong abilidad, dili ang atong pagpangamkam bisan sa mga bahandi nga dili atua, kundi gikan sa kaluoy o gugma sa Dios. Unsa toy unang ekspresyon? Puno sa grasya. Ikaduhang ekspresyon, matuman unta. Matuman unta. Memorize ni ha, kay ang tanang mamistaron di nato pakanon kung di makahibaw aning duha ka ekspresyon. Ikaduhang ekspresyon, matuman unta. Mga igsuon, sa dihang miingon ang anghel, bulahan ka Maria, kay puno ka sa grasya. Ang tubag ni Maria, matuman unta. Matuman unta ang imong gipamulong dinhi sa ahong kaugalingon. Ngigsuon, matud sa mga eksperto, ang mahal nga birhen, pila bay iyang pangidaron sa dihang gibisita siya sa anghel. Matud pa, naa tingali sa 14 ngadto sa 16 anyos. Kung sa atong panahon na, unsa man ang graduha? Ha? Grade 8? Grade 8. Oh, grade 8 pataas. Mao na ang iyang edad sa dihang gipakitaan siya sa anghel. Sus og buhato nag-usob sa Ginoo ron. Unsa kay tubag sa mga estudyante sa atong parochial school. Di ba kaha maratol ang mga bata? Pero si Maria, bisan sa iyang kalibog, bisan sa pagsugod mingon siya, unsaon man pagkahitabo niini,
nga ulay man ako, nga wa man ko'y boyfriend, wa man ko'y bana, wa man ko hilabti og laki, unsaon man pagkahitabo niini. Unya mihatag og assurance ang anghel, ayaw kaguol kay walay dili mahimo ang Dios. Walay imposible sa gahom sa Dios. Kung maoy kabubuton sa Dios, unya imong dawaton matuman kini sa imong kinabuhi. Mga igsuon, ang lihok sa Dios gidawat ni Maria nga gawasnon. Mutuo ba mo nga ang tao gawasnon? Do you believe that people are free? Tuo mo dili? Tuo? Kana bayang kagawasan, gitudlo baya na sa simbahan, nga kanang kagawasan, dili na freedom of choice. Wa na magpasabot nga kung naa kay kagawasan, makabuhat ka sa tanan nimong gusto. Kanang kagawasan gihatag na sa Dios aron imong gamiton aron makapili kag unsay maayo. The gift of freedom is given to us so that we can choose the good. Kay kung wa kay kagawasan nga mopili sa maayo, robot ka. Mao nga sa mga mata sa simbahan, kanang paggamit sa kagawasan aron pagpili sa dautan, dili na use of freedom, kundili abuse of freedom. Si Maria, gawasnon baya siya. Mahimo baya siyang muingon, dili ko mudawat anang gipahibalo sa anghel. Mahimo baya siyang muingon, muuli ko sa amo sa hagbuaya, kay di ko mudawat anang gustong ipadawat sa Dios. Gawasnon baya ang mahal nga birhen. Pero dinhi sa sugilanon atong nadungog, when Mary was given the opportunity to exercise her freedom, she chose to accept the will of God. Ngagsuon, kini bitawng korupsyon, dili mani exercise of freedom. Corruption is an abuse of freedom. Ang oo nga para unta sa kaayuhan, gihimo nga oo para sa kaugalingong ginansya. Si Maria naghatag nato og laing hulagway. Kining kagawasan nga nag-alagad sa kamatuoran, dili sa personal nga kabulahanan. Ang fiat ni Maria, ang iyang pag-ingon, yes Lord, let it be done unto me according to your word. Ang fiat ni Maria nagtudlo nato nga ang tinuod nga kagawasan mapakita lamang diya sa atong pagtuman sa Dios nung kabubuton. Alang sa atong nasod nga gikapoy na sa pagpangilad ug pagpang-abuso, ang pagsugot ni Maria nag-awhag kanato nga ibalik na unta ang dungog sa atong kagawasan pinaagi sa pagpili sa maayo bisan kon kini lisod. Hay. Duha ka ekspresyon puno sa grasya ug matuman unta. Ang una, lihok sa Dios. Ang tubag, kagawasan sa tao. Mga igsuon sa atong pagsaulog sa atong piyesta karong tuiga, hinaot nga makita nato nga ang dalan pagawas niining malisod nga kahimtang gitadlas ng daan sa atong mahal nga patron. Ang tinuod nga grasya gikan sa Dios dili bunga sa paningkamot sa tao, ug ang tinuod nga kagawasan anaa diha sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Amen. Amen. Malipayong piyesta kaninyong tanan. Palihog manindog ug atong ipadayag ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesu-Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag,
Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya samahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao gaalang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Isa kasi sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Pagampo sa katilingban. Sa atong pagpasidungog kang Maria ang Birhen nga gipanamkon nga walay sala, mangaliya kita sa amahan, dinuyugan sa mga pagampo usab sa atong mahal nga inahan. Busa sa matag pangamuyo, muingon kita, amahan sa pangama ni Maria, dungga kami. Alang sa simbahan ni Jesucristo, nga mahimo kining timaan ngadto sa tibuok kalibutan, nga ang Dios buot nga makigsuod sa iyang mga katawan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa pangama ni Maria, dungga kami. Alang sa kalibutan nga nanginahanglan pag-ayo sa kalinaw, nga ang mga katawhan magsinabtanay ug maghigugmaay sa usag-usa, ug nga maluwas gikan sa gubat ug dagkong katalagman. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa pangama ni Maria, dungga kami. Alang sa ato mga magtutudlo, nga unta ila kanunayng batunan ang kadasig sa pagtuo, paghatag og kaalam, pailob, ilikay sila sa mga sakit. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa pangama ni Maria, dungga kami. Alang kanatong tanan nga niya din ni karon, nga pinaagi sa gagmayng simbahanong katilingban, ang atong pagtuo ug ang diwa sa pagpangalagad, mubungkag pagsaksi sa presensya ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa pangama ni Maria, dungga kami. Alang sa atong Kristiyanong banay nga nagkahiusa sila diha sa Ginoo ug ang diwa sa gugma pagasinabtanay kalinaw ug pasaylo mao'y ngalan labi ng panahon sa Adbento. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa pangama ni Maria, dungga kami. Nga sa atong paglawig sa pagtuo ning panahon sa jubileo sa paglaom, kining mutubo ug mulambo dinhi sa atong parokya Immaculada Concepcion, inubanan sa atong kura paroko Reverend Father Dines P. Liornas. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa pangama ni Maria, dungga kami. Alang sa atong pagsaulog sa 177 nga kapistahan sa atong mahal nga patrona, Immaculada Concepcion, nga unta mamahimong malampuson, mabulokon, malinawon ug puno sa kasadya. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa pangama ni Maria, dungga kami. Alang sa pagpaabot sa imong bugtong anak, nga unta ning panahon sa Adviento, among mabatunan ang pagbag-o sa kaugalingon o kamahinangpon sa iyang pag-abot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa pangama ni Maria, dungga kami.
Alang sa tanang mga kabatanunan, nga unta ipahilayo sila sa mga bisyo ug dili magpaulipon sa bag-ong teknolohiya nga maoy magkaguba sa ilang kaugmaon ug makapahilayo sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa pangaman ni Maria, dungga kami. Alang niadtong mga nakatapos na sa ilang kalibutanong paglawig nga si Kristo mopadayag sa iyang kaugalingon ngadto kanila ug mohatag kanilang dapit sa walay kinutubang bangkiti. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa pangaman ni Maria, dungga kami. Amahan ug magbubuhat, dungga kami nga nagaampo uban sa walay buling ug kanunayng Birhen Maria, nga gipili sa wala pa buhata ang kalibutan, nga mamahimong inahan ni Jesus nga imong anak, nga nagapuyo ug nagahari hangtod sa kahangturan.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining akog inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Alang sab sa atong kapuslanan, ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga mahinangpon ang makaluwas nga gasa nga among gihalad kanimo, nining pangilin ni Santa Maria nga Birhen nga gipanamkon nga walay sala. Itugot nga maingon nga nag-ila kami nga gilingkawas siya sa tanang buling sa sala tungod sa grasya nga gipasiuna paghatag kaniya. Sa ingon, maluwas usab kami sa tanang sala tungod sa iyang pangaliya. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay umatarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapi. Kay giampingan mo ang bulahan nga Birhen Maria gikan sa buling sa sala nga panulundon. Aron diha kaniya nga gipuno mo sa imong grasya, maandam mo ang usa ka inahan nga takos sa imong anak, ug matiman-an mo ang sinugdan sa imong santos nga simbahan, imong tahom nga asawa nga walay mansa. Ang Birhen God nga purisima, mauman ang maghatag kanamo sa anak, ang kordero nga inosente nga magwagtang sa among kasalanan. Siya ang nag-andam sa Birhen labaw sa tanan, alang sa imong katawhan, aron mamahimong tigpangaliya sa grasya ug sulundon sa kasantos nga walay ikagsama. Ug busa uban sa mga anghel nagadayeg kami kanimo diya sa among pag-awit nga malipayon. Santos gyud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kanimo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sara mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdum yung sa mga igsoon nga nangamatay, labi na katong gihandom na mo nining misa karon. Malaong mo ni Obanhaw silang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa ganabantunay uban ni Maria, ang Birhen Immaculada Concepcion. Panginahan nga ulay sa Dios, sa iyang bana nga San Jose uban sa mga apostolas, o sa tanan ka mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinag ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Jesus sa pagsangpit sa Dios nga atong Amahan, busa mangahas kita sa pag-ingon.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa ka ninyo. Atong ipakita ang timaan sa panag-inigsuonan. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawaktang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo.
to me, all you that labor, all you that labor and are burdened, and I will give you rest, and I will give you rest, says the Lord. I will bless the Lord at all times. His praise shall be ever in my mouth. Let my soul glory in the Lord. The lowly will hear me glad. Glorify the Lord with me. Let us together extol His name. I sought the Lord, and He answered me, and delivered me from all my fears. Gustate Uniam suavis est Domino, beatus qui sperat in Eo. Gustate videte, uniam suavis est Domino, beatus qui sperat in Eo. Magampo kita. Ang mga sakramento nga mong nakalawat Ginoong Dios namo, mag-alim unta dini kanamo sa mga samad ni adtong sala, nga sa ulusahon paagi giluwas mo ang bulahang Birhen Maria, nga gipanamkon nga walay buling, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga pasalamat ngadto sa Dios sa tanang mga grasya nga iyang gihatag kanato ubos sa pagpangama sa atong mahal nga patrona, ang Immaculada Concepcion, sa kalampusan ni ining atong pagsaulog sa ika-177th Annual Fiesta Celebration. Sa atong mga sponsors, mga donors, ilabi na ang donor sa bagong sinina sa atong mahal nga Birhen, sa ilang ika-42 katuig nga kanunay paghatag ni ining maong bagong sinina, ang Reyes family. Ug usab sa atong bagong nga linens, gikan ni Mr. and Mrs. J. and Floris Su. Sa atong choir, ang Immaculada Concepcion Choral. Sa atong LLM's family, sa atong LGU family, pinanguluhan sa atong Mayor Benji Oliva, sa tanang mga mihatag sa ilang suporta
pinansyal, mga pag-ampo, nga kini atong kasaulugan karon nagmalampuson. Kanatong tanan nga niya dinhi karon, daghan kayong salamat. Sa dili pa ang final blessing, pasumpay nga pasalamat. Una atong pasalamatan ang langitong amahan nga may tinubdan nining panaghiusan ato karon atol sa atong pagsaulog sa kapistahan Birhen Immaculada Concepcion ato silang hatagan sa masipang pagpag. Ako usab nga pagtahod sa atong LGU katigbian, gipanguluhan sa atong kugihan, aptik o supportive kaayo nga Mayor Benzi Oliva atong hatagan sa masipang pagpag. Unya naapod ang iyang kaabag si Vice Mayor John Aguilan uban sa kugihan o supportive nga mga SB members sa atong lungsod. Pagpag alang kanila. May igsoon ang katauhan sa parokya sa Katigbian, kami isip mga haligi nining maong lungsod. Ako isip inyong parikura, si Mayor Benzi, uban sa Katigbian LGU nining kamot me nga makahiusa aron sa pag-alagad sa kinatibuk-an nga katauhan dinhi sa atong lungsod sa Katigbian. Kay kun adunay kalihukan panimbahan, ana usab kaabag ang atong LGU. Unya salamat po Mayor Benzi nga naay mga kalihukan sa LGU naapod ang simbahan. Dili naman kay dinhi sa parokya sa atong Immaculada Concepcion kundili naapod ang anak nga parokya nga gipanguluhan ni Padre Iking dito sa Baang. So kaming duha ka pari dinhi sa atong lungsod sa kanunay nag-abag o nagtambayayong uban sa atong mga LGU officials para kanyong katauhan dinhi sa lungsod sa Katigbian. Kunya pasalamat usab ngadto sa mga nobina mas sponsors gikan sa unang nobinaryo opening salvo. Unya hangtod karon salamat kaayo sa inyong makanunayon nga pagsuporta alang sa kalambuan sa atong parokya. Unya pasalamat usab sa atong mga lay ministers nga niya karon dinhi, mga bisita dumuduong o mamistahay. Salamat sa inyong pag-anhi dinhi sa parokya di nagasaulog ta sa kapistahan Birhen Immaculada Concepcion. Unya pasalamat usab ko ni Monsignor Harold Nyor. Salamat kaayo sa imong panahon, no? Nga imong gihatag kanamo uban sa mga kaparian nga niya dinhi kanhing mga padrikura nga niya dinhi Padre Toto o Padre Alex uban sa mga kaparian sa Begariato. Daghan kayong salamat diha sa matag usa kaniyo sa iyong pagtambong nining maong kapistahan. Alang sa mga katauhan nga nagpista na ug naamoy mga kaila diha na ingnan laman nga tanan nahuman naman ang misa mangadto na ta sa lamisa sa among balay. Pero ngadto sa mga wagyoy kapamistahan naari lamang ta diri sa Teresa atong kumbinto kay anaapoy gi andam. O kanyong tanan daghan kayong salamat nining pagsaulog nato sa kapistahan Birhen Immaculada Concepcion kay kining tanan atong pagpasidungog sa atong inahan si Maria. Kanyong tanan daghan kayong salamat sa inyong makanunayon nga pagsuporta alang sa kalambuan sa atong simbahan. Mayong buntag sa tanan. Ang Ginoo manaakan ninyo.
Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo.